Hi guys, madung adlaw ni dong tanan, madung oras sa tibok kalibutan, December 2 na dayron. Andaan sa marong tatay na. Kantay sa tay dali. Kantay sa tay. Dali. Happy birthday tatay. Dali. Happy birthday tatay. Saan nang gikib-kib? Maghikay na patagpaniod to guys. Magsabaw rami og butang kamunggay. Maglaw oy day. Nga asa man nay? Asa man ngan? Asa man nay magkaon? Asa man gikaon? Gay ko bi. Maglaw oy day ko sa manok guys katong dani na nay nga nitib. Salin mas tatay isang gipreser. Maglaoy ko karon butangan na hagkamunggay amor tinulak ang tahay ba kaya aron nang mahigop og sabaw panuto. Hindi nag-ahang nilaoy nga manok guys. Manok gikan sa buhol. Ang ilibay puta sa rib, damo na butang. Ang manok gikan sa buhol. Da para bay atay nak Singot naman ipo. May udto na tanan jo guys. Dapat pagbuwad. Precious dia. Hi. Hi say ka. Magkuan ko guys, magandam day ko gulay. Beans, carrots o bagyo. Repolyo kay magpansit mi gamay. Mahinungod sa ika 34 katuigan ni tatay. Kamera gud kami kamera gud makapansit kay pansit is life mo ko rin sa lalaki daghan naman nung to sa handa guys kay tulugod ka manok kung gihaw ninanay katong manok nga gikas idang mamagpapa nga gidangari mga dang handa tulo ka manok haya-haya na to eh mana magpansit na lang ang pud meron kay pansit is life man lagi madu na lang manay pansit kaysa wajek. Dara ta maghandag binungga og na natay ka bungga ba? Bisod po nang mangutang na ta may handag bungga. Ngaut na tayo nagkaugma kay nanirahang bayranan. Bibig mo siya. Nabuong mo dyan po may kaon sa manok kay daghan man. Akalaw oy nagalipod may paniugtogin dyan. Meow. Kain pa lang. Kasain ka lang. Kain na. Sama na tay. Mauna na tay. Imong birthday karo pay luto pero kita kaon. Kata precious. Patay kata. Ay, pag kumana ka diwa. Wa pa oy kinanghugas pa ko nang pang ang tubig. A few moments later. Hindi ka. Uy. Wag mo. Ka. Mang snack dayta ninyo guys say amang
Gamay nga pahinangod ni tatay. Mado na laman kay sawa dyan. Naman pa'y isikriyam. Ika 34 na dahil katuig ni tatay ron guys. Nga, plus 10 man ko no. Manang 44 na kung siya. Bitaw. Pupahinangod ako po may ginagmay kami camera man po dari kay hindi naman usog pabonggisyos ron kay crisis man. Mado na laman ay pansit pangpahaba ng buhay ko no. Siya. Bitaw. Di naman guni si Jaganahan o na magbibisita na magitagay-tagay kay lisod na bata aliwaras sa dapit buta na yung space dani di pwede o dahil mga tao nga magitagay pwede rag na ikaon andyan nagkahaman mga lakaw ra wa man kunupod si dyan nag-ingan nga ijang birthday kay kami camera man lagi hindi na kung importante birthday na mo kay importante agang precious na o may birthday precious birthday na namang tanan bitaw. Oy, ngab-ngab naman lagi ka din, katugo na ka. Kaya na naman hinumpukog ingana. Di na sila makuhan, kaya na ko na mga kaila dito, pwede nga mga driver po sa una na ingag laba ko ng tagay. O kamo, og mukaan mo isnak, pwede rin mo nga to, pero og tagay, wasa di ko ng tagay karon. Okay. Sa una manggod, sa wa palagi kabilinggan, open man na sila dito balag magbinang tagay-tagay maduro po ampo na lang makos kay tasan nga ingana balag sila na lang may no inam og tanduay ginagmay kay lisod na na may barkada diya maura lagi may problema wa may barkada mo doon matuwang ka minsan makaligo-ligo ang mga kasingot. A few moments later. So mo na to guys kay di naman lagi ko no uso og maghanda-handa pag birthday madyo na laman tong dahay among gitapukan sa camera mo pinagtapok bitaw. Daghang salamat gihapon kay naami sa kabaskag kanunay labi na precious nga kaluis Ginoo maubo sipon-sipon naman na siya mawara man hinumpot sigihan na magpaingat og kalabo kay sa panahon lagi po. Pero magtagubtob na gali nag-ubod na dyan kumahilo na na dyan na hospital dyan what's anak shout out kung hindi yung tanan labi na to sa naakanunay nagtimbaya sa among video katong si comment na na dyan para ni shout out ko ni Ma'am Joyway mamasa ko sa last nga vlog comments itong pagka November 30 nga ning abot si nanay mapamutay last ng vlog dyan wala pa ka-vlog na po dos birthday tatay sana makauban mo tatay pa o daghana sa dala sa imong nanay di dyan na sa tayo mauban ma'am bisagan saon kay sa una ra na sige kung kapurada na di dyan na mauban kay di na makabija sa dyan mga apo dito kaya may mag-atiman may mag-asikasos mga uniform pagkaon nga na way magdigamo dyan ang eskwela ba dyan so mabitaw sa na bisag dito Miss Bohol di na halos makauli sa Alicia kaya ito na dyan nagdapot sa dyan mga apo dito sa Cortez mo nang di dyan sa tayo sugot labi na Dennis Manila kaya di makauli diretso nagkaugma o di pala man sa dibote din na dyan mga apo dito sugot na bisag dire dyan sa taman di man dyan mo mapagas kay grabe man ka kuan ka sa dyan mga apo dito kay ang eskwela man lagi sama lagi nang man lagi dihag amahan jag inahan pod na mapay trabaho di man makaatiman sa pagkaon o paglabas mga sanina sabi na ka ng eskwela mandi dyan na mapagas pasagdan laman na kayo napaginikanan sa mga apo wa pahibaw ig mukujog na si Jan sa taman nga si Jan naman sa dito may nagmatuto kagagmay hantod karon grade 12 na ng panganay hindi na dyan na mapagos siya o di siya kay dugay ra ko sigapura na nagpangarian sa pod pero di dyan siya ay nag-aron makasuway kag sa kag aeroplano di dyan siya maingan siya kwarta na lamang ko na ija kay looy ko no pag mga bata ijang bijaan mana mo sabot na lamang pug ko kay saan taman nga looy man lagi pod dyan ang eskwela makamaura ba pod mga bata mo nang pasagda na laman na sinanay galidi dyan ang tana pud na pangarian lagi kay nalagi po na si Jay kuan dito
magalaman na sila dito mag-uban anja kay naman lagi pa importante kay hinapos na tuig anja wa pa ko kabalik og pa-check up anja kinahanglan ako check up kay murag na nako pati-bati ginagmay nga murag lahi na basig sa na ning kuan og unsa man gani sa ahang mayuma kay 6 months ra ba dyan tako dato pagka mapanganak ni Precious pabalikan sa akong bigay ni anja mo ko nakabalik kay malgito nanguli mig Bohol dya halos unang pud mi kabuan sa Bohol July, August, September, October, November, December 5 dya pagbalik na mga ready man lagi ko makabidya sa bata di man pud pwede ang dadan sa ospital maluoy ko mo nang wa jud ko motulin midwife sa center katong ipa-check upan sa una sa Boros pa ko ning offer siya nga ija kong resitaan ija kong taga-ag referral for ultrasound dya papadyo ko na pagkapa-ultrasound kay gusto na nga mobalik ko sa obligay ni kay si Zabaza to'y nagpaanak na anda na kay bawa na putos dabahin sa hang mayuma wala mobalik ko puhon kay na mas nanay na kaabas tatay mag na kaabas si tatay darin as Precious kaya pag na kasuwig mabidjaan na ginaha mo na mag-uog ko mabidjaan gadi kay niabot man lagi sa Domingo gabi ikadlaw hapit na mo kadlawon dya hasang ko ning adoo man pud siya kay sige man nagipot kakita sa video call ana ra pud siya hello ma'am pili sa taghap wow dami pa sa lubong naghanpay nagpadana mo bisag sila na iwe kwarta kay sponsor ni jag pamilite secret man lagi pud kay di man pud magpa-mention dahan katong salamat kay ba nagkakansa ka naay nagpadana magpasalubong ang manghod o isa pa to secret gihapon dya mato sa manok nga native gikan sa pinikanan ni Undoy o katong mais nga bugas o tik-tik dya Ma'am Anray katsa gyunis Ma'am Anray wow kala may bugas mais o manok Bisaya galang-galang bulad kawaw gigutom ko da na nagpadapod na magbuwad daghan kadtong salamat sa sponsor sa buwad o galang-galang day pod Miss Injo ma'am asa day kang lapita Visayas sa Bohol ba pagkaw ka sa kadapita Ma'am J-Boy napod ko'y passion fruit gihatagan ko ganina first time pa man siguro nako ni nakaon nahibulong ko lahi man sa gipang pupo sa YT mingkiyos manggod muka just si Jaman basta murag taod-taod na si Jama ipo pero lamay hinunang ko just na kay tamis na hinuna kay hinog na dyan na si Ja basta hinog laman pagkaipo di laman dabong ni angay si Precious oy gibirahan ni Jag lima ramang pagkabog agdang nanay kay nadugnas naman kuno wa ka timing ang daghag bunga pero lamay na Jaman basta pag ipo na na hinog laman dyan na dyan ko just tamis na si Ja. Hello Ma'am Berna Mendoza Ma'am Sara Laila Amid hi ma'am musta mo des pa rin hala wala na day ag Star Mall deha pa nakaibawa day kag na Star Mall ma'am nakaari day ka sa Alabang wa nag Star Mall dari taod-taod na pud pila nakatuig katong niuli kog Bohol 2021 paghuman og audit pagbalik na wa nag Star Mall nasunog Maji paglabay na nga nasunog Star Mall tong time mga gikan kog Bohol pagka January balik na 2022 pero murag ito jo kay murag yalidan kay nahimo namang Vista Mall terminal naman murag bilyar ag tag-ija kay kaning ganing pag among gipoy andan ni murag paliton na puning bilyar kay himuon ko nung commercial Ma'am Onson kadaghan pa daghan pud ma'am kaloy sino dahang grasya kay daghan nagpada Mars Balos in Korea hi te kumusta man mo diha daghan na labonon Precious oy grabe lagi ni siya alig-aligan na ni siya bawal magkapuhon mo dako na og masugo pa ba ni Ate Lordy Saladin, wow, lami sa kabkab, oy, bitaw. Wato ko nagdahang mong nakadas na na yung galang-galang kay abig langan malagi siya kay Alicia pa sa nakagikan, makadaan tapos sa mga nilutong bingkan, kay Cortez saman siya nagikan. Galang-galang nakapalit tapos siya dito sa Corelia kay tabo man putong Domingong adlaw. Ate Mers Balos in Korean, dota sa paminaw ka ng bisita untaan sa atong inahan, gimingaw ko kalit sa akong mama pa, ho. Lagi te lugas lagi pud mo ari og di pala man jud lugar ba ko nagpaabot kay kabalik ko na lagi ko sa ang ubigay ni ja
ning pagasad sa are kay diha naman pina-sponsor ni jag kuan pamasahe. Lipay lamang pud ta kay kanilagi pang mag-atiman tagbata anja kita ra ba pud ba nay panahon nga natay malaklakunon anja di lagi ko makuan mo bidya og kung mahimutang mo bidya og sila ra mabilin si tatay kay wala man sa kasuwag bidya ana anda simba ko maghilak madula manas nanay kay makalingaw-lingaw naman pud kay duha man sila naa maadyo kay say pag-abot ni Manang Helen o kalawira pa sino o maadyo ra pang biyahe langan laman pag-abot tiris amo kay daghan may sakay-sakay putod-putod man kay wa man lagi diretso. Ma'am Vilma may kabalo, hello precious baby, big girl na jud ka, ako hon ra ba og labao. Happy touchdown din na sa Manila lin, blessed trip jud ang gihatag na Ginoo sa imo. Buyag lagi, buyag na gang siyang kita nga nagsilhig, manilhig, ay sagbot puniton butang sa basurahan mo buyag. Madala man tagpadazo ng pagkabuotan kay naba pa iban og dako na og kugihan kuno gamay pa og dako na kay kapudyo naman kuno. Pero ampo lamang pud ta nga magtubo nga buotan. Hello Ma'am Melos Mejias, kumusta man mo diha Ma'am? Ma'am Arlene Ronon. Ma'am Ate Lucia Ayop, God bless you always pud te. Doble amping pud mo diha. Gamara to si tatay kay mama laging kuan lagi pod crisis lagi hindi na naman to nakapansit ni hindi pod maingagwa dyan na himo daghan man pod sa handa kay tulo man pod ka manok giihaw bisayang manok pagadjad kay mama lagi na unahan man dyan natag atang needs o pauwahira man dyan ng atang gusto o dyan laing makuote unahan dyan importante saan ta man mga bunggay dyan nagkaugma mga out na po isa da budget da mga bills bayranan mo nang magdiskarte nila man tanga di po ta ingag maputlan ta ginhawa sa atong sitwasyon maka survive laman sa kada adlaw dakang grasya nas Ginoo importante nga wala may mga sakit agatod mga buong tibuok pamilya mga baskag laman maura dyan na importante dyan na kalinaw permi ako ano lamang po kung ngayon si Jagadi na magandahan na kay tiguang na importante nga si Precious na yung maghanda o si Precious na mag birthday di manghihapon na kuan importante nga nasa kabaskog permi dyan mo lagi nangingan na kay na malagi siya mga barkada sa una terminal dyan sungon lagi pod dyan adyo pareha sa una so apay kabilinggan kay pwede rag sila may tumanan awa man po na si Japog ni naarapod na niya si Zara yung magkuhan kay bawa naman sa gansay sakto og di man po kumupagang kay ingnan ang Japog tag ingrata ta o nang nara na niya ingan bita ko kaysa isang bisita awa man kuno si dyan nangingan tud pa niya so kami camera uy nanawag muhay ka ay muhay de kunos Precious hi nana hi loya o ning lira da ako dari sa kwarto guys kay banha man dadto na may napatugtugan na napoy TV madyo man dari kay di man kadyo madengag ni TV silingan tabi tapos na nay ay hi da ikaw matug na ka og maghuwat pa ka tulog na ikaw hi, Tita Ninang. Hello, hi, Tita Ninang Mons. Kumusta man mo diha? Bugnaw pa bagay yung panahon. Hello, Mami Ninay. Hello, Mami Ninay. Kumusta man mo diha? Natanta nga okay ra mo kanunay. Welcome back ho na po sila Ate Sherry si Kuya Ray. Hanapod sila sa Danau karon. Di may ka-apel sa mga activities. Kaya mamis ladong dapit. Enjoy na laman mo diha ate ang family nila Ate Inday sa inyong tapok-tapok nung Thanksgiving malipay na laman pod mig malipay mo diha regards lamang kong nanay and to everyone
Di ana mas nanay dari imbes kay mo pamangkaaring pasumanon di ana manuos Manila kay naglukat ni jag ticket kay nag-ura-urada man no man makaibawas nanay og lukatan na day siya na pamday kuas nanay ako po pa ko kahibaw na surprise po ko nga nana day hello majong gabi na surprise po ko nga moari na day sanay kay dugay ra ko misig ari inga na just undoy dali sige ra manggari sanay wa man mo abot sige man halagi ko sa mo abot sa nakurat na jud noon may kay nana jud ay ticket ag nagpalit ni jag ticket mo nag-send na hi unsa man na vlog ka unsa man na in a birch tree 45 ina na birch tree 45 ina unsa man na Quaker oats oats Eblo pohon ay bawa na nga sa balita. Wala bisagi kuan ko sang ubigay ni sa midwife sa center. Gusto jud ko mo balik sa ubigay ni na hapon kay na koy daghang pangutana madyo man to siya kay siya may nakahibaw. Kay doktor man siya mismo. Siya may nagtanaw sa mga record, siya pa nagpaanak na. Panawagi si tatay dali. Panawagi si tatay dali. Tatay, asa naman ka tay? Dali. Hilak mo. Nananawagan ko sa ahang tatay. Dali, ahang tatay Armando. Ako man naulihan na mura. Di naman hinuon. Ang sana makaroon. Dance ka? Saya mo dance. Apatsu. Asa magimong eyes. Agnos. Agmouth. Agteeth. Agtang. Ag ears. Ag hair. Ag hands. Ag feet. Ito arabi ay. Anda, if you're happy and you know it, clap your hands. Maghuwat pa kang tatay o matuog na ta. Maghuwat? Parang magubag. Yes, no. Hali na, di magara-gara. Ang nahilo ng ngipos manggana. Ito yung kakatang toothbrush pa ta. Ano sa tama na mong video, guys. Hali na. Pasalamat sa pasalamat. Kita-kits sa pagtasunod vlog po. Bye-bye na. Bye-bye. God bless us all always. Peace be with you all always. Bye-bye.